Dalaygon ang Dios ining matahom na usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaninyong tanan, akong mga higugmang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Anion usab ang inyong ubos nga igsoon, ang alagad sa Dios ang magholy, ug anion usab kita nining manindot nga adlaw, ug padayon kita usab nga magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan sa Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga tun-an mga igsoon, kini ang sulat dinhi sa mga buhat, kapitulo 15, versikulo 19, 20, 21, 22, o laktod kita maigsoon sa 28 paingon sa 29. Naguluhan kini mga igsoon, ang mga ginadili sa mga hintil nga nangakabig ngadto sa Dios. Buhat 15 versikulo 19. Akong pagkabasahon mga igsoon. Buhat 15 versikulo 19. Busa ang akong hukom mao kini nga dili nato pagsamukon silang gikan sa pagkahintil nga nangakabig ngadto sa Dios. Hinanoa ato silang sulatan nga dumilian nila ang mga nahugaw sa mga Dios ug ang pakighilawas ug ang pagtilaw sa unod sa mananap nga naluok ug sa dugo. Kay sukad pa sa karaang kapanahonan si Moses adunay iyang mga tigmantala niini matag lungsod, sanglit ang iyang mga sinulat ginabasa man sulod sa mga sinagoga sa tanang adlaw nga igpapahulay. Ug unya gipakamaayo sa mga apostoles ug sa mga ansiyano uban sa tibuok iglesia ang pagpilig mga tawo diha kanila sa pagpaadto niini sa Antioquia kuyog kang Pablo ug Bernabe, ug ilang gipaadto si Judas ngianan si Barsabas ug si Silas nga taong inila sa kaigsuonan. Bersikulo 28. Kay gipakamaayo sa Espiritu Santo ug namo ang dili pagdat-og kaninyo sa bisan unsang luwan gawas lamang sa pipila ka mga kinahanglanong butang nga mao kini. Bersikulo 29. Nga kinahanglan inyong dumilian ang bisan unsa nga gikadulot ngadto sa mga Dios ug ang dugo ug ang mga mananap nga naluok ug ang pakighilawas. Kung kamo managlikay gikan niining mga butanga, ginabuhat ninyong maayo pag-ayo-ayo. Praise God. Dalaygon ng Dios maigsoon siya mga pulong. Dini maigsoon sa atong ginabasa karon mga igsoon. Sulat sa mga tagabuhat sa kapitulo 15. Diin kini maigsoon ang konsilyo sa Jerusalem. Diin adunay panag meeting sa mga apostoles kauban sa ubang pang mga tinun-an mahitungod sa mga kabalauran o balaod nga igsoon sa Dios o mga sugo sa Dios nga kinahanglan pag buhaton maigsoon sa matag usa ka mga magtotoo nga mga nakabig diha sa Ginoo, una sa mga Hudiyo o uban usab sa mga Hintil. Tanan nga nahimong mga katawhan sa Dios, ang tanan nga mga linuwas, ang tanan nga iyang mga pinili, ang iyang katawhan nga mao ang iyang iglesia. Praise God. Dinhi maigsoon sa bersikulo 19, mao kini karon maigsoon ang ato karon nga pagtulunan ang ginadili sa mga hintil nga nangakabig ngadto sa Dios. Adunay upat dinhi ka gisgutan nga mga butang mga igsoon. O kini karon mao ang ato nga pag-aambitan usab. Akong basahon pagbalik buhat 15 bersikulo 19. Busa ang akong hukom
Mao kini nga dili nato pagsamukon silang gikan sa pagkahintil nga nangakabig ngadto sa Dios. Kini gisulti may igsoon ni Santiago, usa sa mga apostoles, sa buhat 15 bersikulo 13. Og sa pagkatapos nilang sulti, si Santiago mitubag, mga igsoon, paminawa ako ninyo. Og siya ang misulti niini mga igsoon kining dinhi sa atong mabasa sa buhat 19 15-19, busa ang akong hukom mao kini nga dili nato pagsamukon silang gikan sa pagkahintil nga nangakabig ngadto sa Dios. Mato pa maigsoon ni Apostol Santiago nga dili nato samukon ang mga hintil nga nangakabig ngadto sa Dios. Uban kita niini maigsoon kay kita mga hintil man usab nga nangakabig diha sa Dios maigsoon. Kita karon nga mga magtotoo. Kita nga nahigawas gikan sa Israel, no? Kita nga dili mga Hudiyo, mga hintil kita maigsoon. Mga hintil nga nangakabig diha sa Dios maigsoon, sa atong Ginoong Jesucristo. Nga kita karon nga mga magtotoo, kita kauban o kabahin sa iyang iglesia, sa iyang mga katawhan, sa iyang mga pinili. Bersikulo 20. Hinuha ato silang sulatan nga dumilian nila ang mga nahugaw sa mga Dios-Dios ug ang pagkigilawas ug ang pagtilaw sa unod sa mananap nga naluok ug sa dugo. So mao kini migsuon ang mga butang nga diin maigsuon gidili kanato maigsuon nga mga hintil nga mga nakabig diha sa Dios maigsuon. Kita karon nga mga magtotoo adunay gidili kanato maigsuon. Una, maigsuon nato pa ato silang sulatan nga dumilian nila ang mga nahugaw sa mga Dios-Dios. Unsa man kini ang nahugaw sa mga Dios-Dios maigsuon? Kini ang mga buhat nga diin maigsuon ginabuhat sa mga katawhan nga mga dili magtotoo, sama maigsuon sa ginahimo dinhi sa kalibutan, no? Kini ang mga pista, no? Kini maigsuon buhat nga pahinungod sa mga Dios-Dios, no? Kining ilang mga pista, mga Pasko, mga kalag-kalag, o bisan pa kining ilang mahal nga adlaw, no? O daghan pa maigsuon nga ginabuhat maigsuon dinhi sa kalibutan karon nga practice maigsuon sa mga dili magtotoo maigsuon. Diin usab kining maong nga mga buhata maigsuon usahay atong makita nga ang mga magtotoo, ang pipila ka mga nagpatawag usab nga mga Kristohanon, niapil maigsuon nining maong mga buhat, no? Sama sa pagsaulog sa mga pista, pagsaulog sa Pasko, pagsaulog sa kalag-kalag, pagsaulog sa mahal nga adlaw. So daghan maigsuon nagpatawag ng mga Kristohanon nga buhat niini gihapon mga igsuon. Taliwala nga sila maigsuon nagpatawag nga mga katawhan sila sa Dios. Apan alang sa tinuod nga mga pinili, mga linuwas sa Ginoo maigsuon, alang sa iyang tinuod nga iglesia, sa tinuod nga mga Kristohanon nga nakabig diha sa atong Ginoong Jesucristo, tinuod nga mga linuwas, tinuod nga natawo pag-usab, kini maigsuon gidili gyud maigsuon. So dili angay nga kita maigsuon makig-ambit maigsuon, makig-fellowship maigsuon sa mga buhat nga iya sa kalibutan, sama ni anang pista, no?
dili maayo maigsuon nga kita nga mga pinili o mga balaang katawhan sa Dios mo moambit maigsuon diha sa mga pagsimba sa Diyos pinaagi sa pagsaulog sa pista maigsuon bisan sa pagkaon na lang maigsuon sa ilang mga gasto diha sa ilang mga kapistahan, no? Usa na maigsuon, mabasa nato maigsuon sa Exodo 34:15-17 atong basahon maigsuon sa mga kadyot maigsuon. Unsa ang gisulti sa Dios mahitungod niining pagsimba maigsuon sa Diyos, no? Exodo 34 versikulo 15 paingon sa 17. Akong basahon maigsuon. Versikulo 15. Tingali og magbuhat ikaw og pakigsaad uban sa mga pumuluyo sa yuta og sila maghimo sa pakighilawas sa pagsunod sa ilang mga Dios og magahalad sila sa ilang mga Dios og paggatawgon ka sa usa kanila og magakaon ka sa iyang halad og ikaw magadala sa ilang mga anak nga babaye ngadto sa imong mga anak nga lalaki ug ang ilang mga anak nga babaye magpakighilawas sa pagsunod sa ilang mga Dios ug ang imong mga anak nga lalaki magpakighilawas sa pagsunod sa ilang mga Dios. Dili ka magbuhat alang kanimo og inunaw nga mga Dios. Versikulo 17. Dinhi migsuon sa versikulo 15, Exodo 34:15. Sila maghimo sa pakighilawas sa pagpasunod sa ilang mga Dios og magahalad sila sa ilang mga Dios. Sa kuno maigsuon sila nagapakighilawas maigsuon sa pagsunod sa ilang mga Dios. Ang pakighilawas mo kini maigsuon nga inay unta nga ang Dios usara nga siya lamang ang bugtong Dios nga atong simbahon maigsuon. Apan kung ang mga tao mosimba og lain nga mga Dios usa ka na kabuhat maigsuon sa espirituhanon nga pagpakighilawas, no? Ang pagsimba og lain nga Dios o Dios maigsuon. Ug mato pa og magahalad sila sa ilang mga Dios. Diyang magahalad sila maigsuon. Sa diyang nagasimba sila, magahalad sila maigsuon sama sa pagsaulog sa adlaw sa ilang Dios maigsuon na ilang ginasimba, ilang gipahinungdan maigsuon sa mao nilang kapistahan ug mato pa maigsuon og pagatawgon ka sa usa kanila ug magakaon ka sa iyang halad, no? Sa diha maigsuon nga imbitaron ka maigsuon pagatawgon ka sa usa kanila ug magakaon ka sa iyang halad ug magkaon ka usab maigsuon sa ilang mga hinalad. So kinahanglan maigsuon nga kini atong bantayan maigsuon. Gidid-an kita maigsuon busa dili angayan sa mga magtotoo sa mga tinuod nga Kristohanon ang pag-apil maigsuon sa mga pista, no? Ang pagtambong sa mga kapistahan maigsuon o pagkaon labaw sa tanan maigsuon sa mga ilang mga gasto diha maigsuon sa ilang mga pista. Kay mao kini maigsuon ang pag kaon maigsuon o paghugaw maigsuon sa mga Diyos sa diha maigsuon na mukaon kita maigsuon mo apil kita maigsuon sa ilang pagsaulog maigsuon sa ilang pagpahinungod sa Diyos o sa ilang kapistahan, no? Mao nga mahugawan kita maigsuon kung mo tambong o mo apil kita maigsuon nining mao nga mga relihiyosong kalihukan maigsuon pahinungod sa mga Diyos. Ang uban usab maigsuon dili lamang sa ang relihiyon naghimo niini adunay mga relihiyon kundi adunay usay mga
buhat maigsoon sa mga pagano usab nga sulosaman nini maigsoon nga ginahimo maigsoon sama nining ginahimo sa mga tribo no. Diin sila usab nagahalad maigsoon pinaagi sa ilang pagdiwata usab maigsoon. Mura gihapon maigsoon kini ang diwatahan no. Kini maigsoon ang paghalad-halad nila sa mga kahoy o diya sa mga tubig o sa mga bato o unsa ba maigsoon nga ilang practice usab maigsoon. Ang pipila ka mga tribo o mga native nga practice usab maigsoon adunay ilang mga gitawag maigsoon nga kini ang inig sila adunay mga talam no, adunay sila'y mga kabtangan, nagahimo sila maigsoon og pagpasalamat kuno maigsoon. Pinaagi maigsoon sa paghalad nila maigsoon sama niining lagti no. Maghalad-halad sila maigsoon diya sa ilang mga pugas o ilang ginatanom maigsoon nga mga humayan o adunay ilang ginahimo usab maigsoon nga matud pa pagpasalamat sa ilang mga mananap no. Kini maigsoon iya sa kalibutan nga buhat maigsoon, mga tradisyon nga hinimo lamang sa mga tao, mga pagtulun-an maigsoon nga dili gikan sa pulong sa Dios kundi iya lamang maigsoon nga ginabuhat sa mga kakaraanan ng mga katawhan. Kinahanglan maigsoon atong masabtan nga kining tanan maigsoon mao maigsoon ang paghugaw sa katawhan maigsoon sa ilang mga halad pahinungod sa mga Diyos no. Kinahanglan ato kini maigsoon nga likayan kita ang mga katawhan sa Dios. Ang sunod maigsoon ug ang pagpakighilawas. Kini ang pakighilawas maigsoon mao kini ang ginahimo usab sa mga katawhan diin nga wala makaila sa Dios maigsoon. Sa unang mga panahon, sa panahon pa ni Moses maigsoon, mabasa ka na maigsoon sa Levitico 18 nga diin maigsoon kining maong buhat nga sa pakighilawas tudlo gayud maigsoon ni Moses nga kinahanglan maigsoon ang mga katawhan sa Israel managlikay sa pagbuhat maigsoon sa bisan unsang ginabuhat maigsoon sa kalibutan sa mga dili mga katawhan sa Dios maigsoon o sa mga hintil. Bato pa maigsoon sa Levitico 18 versikulo 6 maigsoon, mabasa ka na maigsoon Levitico 18:6 paingon sa 23 nagisgot maigsoon nga walay bisan kinsa kaninyo nga magaduol sa bisan kinsa nga duol nga kabanayan aron sa pagbukas sa ilang pagkahubo. Ako mao si Jehova. Dinhi maigsoon walay bisan kinsa nga matupahaduol sa kabanayan no. Sa nga magpakighilawas maigsoon sa mga paryente maigsoon. Kung imong basahon maigsoon padulong sa 23 bisan pagani maigsoon sa mga mananap no, sa mga o sa 22 dili ka maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babae no. Kini ang ginabuhat usab maigsoon sa mga bayot
ang pagpakighilawas sa ilang isig ka lalaki maigsoon dako nga buhat nga daotan maigsoon sa atubangan sa Dios, no? Ginadili kana maigsoon ang pagtipon maigsoon matupa sa paghigda sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babae, no? Sama usab sa babae nga makigtipon usab sa paghigda sa iyang isig ka babae maigsoon nga ginabuhat sa mga tumboy, kining tanan maigsoon ginadili maigsoon sa pulong sa Dios. Ug mao kini maigsoon ang atong makita karon sa atong panahon, no? Sa kalibutan kini ang LGBT diin maigsoon nga adunay mga homosexual, transgender maigsoon nga mga tao maigsoon nga diin sila nakigrelasyon maigsoon lalaki sa lalaki ug ang babae sa babae ug aduna na gani same-sex marriage usab nga ginahimo sa daghang mga tao maigsoon sa daghang mga nasod, no? Diin nga nakigminyo ay na maigsoon ang lalaki nakigminyo na sa iyang kaubang lalaki ug ang babae usab nakigminyo na sa iyang kaubang babae. So kining tanan maigsoon dulom tanan maigsoon sa Dios maigsoon usa ka buhat nga daotan nga kinahanglan mulikay kita maigsoon sa pagbuhat niini maigsoon kining pagpakighilawas nga ginahimo karon sa mga tao sa kalibutan. Busa nga gitudloan kita sa pulong sa Dios sa 1 Korinto, sulat ni Apostol Pablo sa 1 Korinto 7, punon sa maigsoon ang paglikay nga dili kita makasala sa pagpakighilawas. Matud pa sa 1 Korinto 7 bersikulo 1 paingon sa Dios akong pagbabasahon. Karon may tungod sa mga pangutana nga sa inyong sulat kanako, maayo unta alang sa lalaki ang dili pakigduol ug babae. Apan aron sa paglikay sa tintal sa pakighilawas, ang matag usa ka lalaki kinahanglan magbaton sa iyang kaugalingong asawa, o ang matag usa ka babae magabaton sa iyang kaugalingong bana. So kinahanglan maigsoon, no? Ang lalaki mangasawa aron nga dili siya makasala sa pakighilawas ug ang babae usab magbaton og bana maigsoon. Kinahanglan nga maminyo ang matag usa maigsoon. Ang lalaki mangasawa og babae, dili kay ang lalaki mangasawa og lalaki o ang babae mangasawa usab og babae, no? Kinahanglan nga ang lalaki mangasawa maigsoon magbaton sa iyang asawa ug mato pa ang babae magbaton sa iyang bana. So dili kay ang babae magbaton sa iyang asawa, no? Karon maigsoon sa atong kalibutan dako na kayo maigsoon ang sayop, no? Dako kayo ang kabaliktaran maigsoon. Busa nga dinhi gitudloan kita maigsoon nga sa pulong sa Dios nga dumilian nato maigsoon ang pagpakighilawas, no? So kinahanglan nga magminyo ang usa ka tawo, ang lalaki mangasawa maigsoon aron nga aduna siya magbaton siya kaugalingon niyang asawa aron di siya matintal, dili siya makasala sa pagpakighilawas. Mao usab ang babae kinahanglan nga magbaton siya og bana sadya nga magminyo usab siya maigsoon. Hallelujah. Og sa aron sa paglikay sa pagpakighilawas. Mato pa ang pagkighilawas usab maigsoon kinahanglan maigsoon nga likayan nga makahimog pagpakighilawas gawas sa kaminyon diha maigsoon sa pagpakighilawas gikan maigsoon sa mga kaparintihan, no? Ang gisgutan maigsoon dinhi sa Levitico 18:6-23. So gisgutan diha maigsoon ang mga duol nga mga kaparintihan gikan sa mga ig-agaw, sa mga uyuan o giyaan, mga pag-umangkon o mga bayaw, tanan maigsoon gidili maigsoon nga magpakighilawas maigsoon
sa duol sa mga kaparintihan, o usab may igsoon sa isig ka lalaki o isig ka babae o bisan pa gani sa mga mananap. So aduna usay nagabuhat og labihan nga kadaotan may igsoon adunay mga tawo nga naga-practice usab may igsoon nga nagpakigilawas sa mga mananap. So mao kini may igsoon ang atong bantayan, no? Kita nga mga katawhan sa Dios gidid-an kita may igsoon sa paglikay gayud niining maong mga butanga. Ikaduha, pakigilawas. Ang ikatulo og ang pagtilaw sa unod sa mananap nga naluok kini usab may igsoon ang pagkaon may igsoon sa naluok nga mananap, no? Kinahanglan usab may igsoon nga ato usab mga likayan may igsoon kini ang naluok nga mananap. Atong basahon may igsoon sa Levitico 17. Levitico 17, nag-discuss kabahin may igsoon sa kini ang naluok, no? Levitico 17 Gis paingon sa 16 akong pagabasahon. Og bisan kinsang tawhana sa balay sa Israel kung ang dumuluong nga nagapuyo sa taliwala nila nga magakaon sa bisan unsa nga paagi sa dugo, ako magabutang sa akong naong batok niadtong kalaga nga makaon sa dugo og pagaputlon ko siya gikan sa taliwala siyang katawhan. Gihisgotan din migsoon ang una ang dugo. Sa bersikulo 15 ato usang ilakton migsoon bisan kinsang kalaga nga magakaon niadtong namatay sa iyang kaugalingon kung gilapa sa mananap nga mapintas bisan siya mulupyo kung dumuluong pagalabhan niya ang iyang mga bisti og maligo siya sa iyang kaugalingon sa tubig o mamahugaw siya hangtod sa hapon unya pamahinlo. Kinahanglan maigsoon nga dili kita mukaon mig samato pa katong mananap nga namatay sa iyang kaugalingon. O kini ba ang nahikog mga igsoon sa bagha maigsoon ang mananap pananglitan sa ato nga mga hayop o nga mga buhion, no? Kung adunay mananap nga namatay siyang kaugalingon kining nahikog sama sa baka nga magapos mga igsoon o kabaw o kanding unsa baboy may igsoon o bisan unsa nga atong mananap bisan manok nga atong buhion may igsoon nga namatay sa iyang kaugalingon nahikog kinahanglan nga dili kita mukaon ug bisan kato usab ang ginakaon may igsoon nga gilapa sa mananap, no? Kini di ang ginakaon pananglitan aduna kay baka gilapa o gikaon may igsoon sa halas, no? Gipaak may igsoon o unsa ba ka may igsoon nga atong buhion nga o manok gikaon may igsoon sa halas o unsa ba nga mananap o iro may igsoon gilapa may igsoon unya namatay o mato pa sa mga mapintas nga mananap o ginakaon ang atong manok may igsoon sama sa nining sa bukid mahitabo may igsoon adunay mga milo, no? Kinahanglan kung atong makaplagan may igsoon o gikaon sa halas nga namatay na may igsoon dili na angayan nato may igsoon nga kanon pa ang maong atong hayop nga gilapa may igsoon sa mananap, no? O mato pa din ni may igsoon nga kini mahimo nga mahugaw kita may igsoon. Hallelujah. Ug sa ikaupat may igsoon mao ang dugo, no? Ang dugo may igsoon mato pa akong pagbasahon pagbalik Levitico 17 bersikulo 10 ug bisan kinsa nga tawhana sa balay sa Israel kung sa dumuluong nga nagapuyo sa taliwala nila nga nagakaon sa bisan unsa nga paagi sa dugo, no? Bisan unsa nga paagi sa dugo may igsoon. Ako magabutang sa akong naong batok niadtong kalaga nga magakaon og dugo ug pagaputlon ko siya gikan sa taliwala sa iyang katawhan. So bisan unsa nga paagi may igsoon sa pagkaon sa dugo, no? Unsa man labi na gyud may igsoon kung moinom ka og dugo may igsoon sama sa uban nga moinom sila og dugo sa mananap. Ang uban moinom sa dugo sa bitin, no?
o halas may igsoon aron kuno ilang panambal o moinom ba sila og dugo sa unsa ba nga klase nga mananap may igsoon o mokaon sila may igsoon sama sa pagkaon nga atong makita diha may igsoon sa mga tiyanggihan, diha sa mga restaurant o unsa pa may igsoon karinderya. Adunay nagaluto og dugo sama niining sampay na, no? Alang sa mga katawhan sa Dios may igsoon, ginadili kanato may igsoon ang pagkaon sa bisan unsa nga paagi sa dugo may igsoon. Ug mato pa may igsoon, bersikulo 11, kaya ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo. Ug ako naghatag kaninyo niana aron sa pagtabon sa sala sa inyong mga kalag sa ibabaw sa laran. Kay ang dugo mao ang nagahimo sa pagtabon sa sala tungod sa kinabuhi. Mato pa, kay ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo. So ang tanan nga unod maigsoon nga adunay kinabuhi diha maigsoon nagasumikad maigsoon sa dugo, no? Bisan unsa ang tawo maigsoon ang mananap kung wala nay dugo maigsoon mahimong mamatay, no? Busa nga ang kinabuhi nato maigsoon anaa gyud maigsoon sa dugo maigsoon, hallelujah. Ug ang kinabuhi bisan pa sa mananap. Ug mato pa, ug ako naghatag kaninyo niana aron sa pagtabon sa sala, no? Kanaang dugo sa mga mananap maigsoon sa unang panahon sa daang tugon maigsoon mao kini ang gisugo sa Dios nga gihatag niya maigsoon nga maoy angay pagabuhaton aron sa pagtabon sa sala sa diha nga ang dugo maigsoon sa usa ka mananap maigsoon igaula maigsoon aron sa pagtabon sa sala maigsoon sa diha nga kini maigsoon pag ihalad maigsoon sa saserdote dito sa templo maigsoon diin maigsoon nga ang mga tawo magadala sa ilang mga halad nga mananap ug nga sa diha nga pagaulawon ang dugo nini maigsoon nga igasablig kini didto maigsoon sa halaran diin maigsoon mao kini ang pagtabon sa sala sa mga tawo. Ug mato pa kay ang dugo mao ang nagahimo sa pagtabon sa sala tungod sa kinabuhi, no? Aron usab maigsoon ang tawo ang iyang kinabuhi mapasaylo ang iyang mga sala ug ang gamiton sa pagtabon maigsoon sa sala aron mapasaylo mao maigsoon ang dugo. Busa giingon ko sa mga anak sa Israel, walay bisan kinsa nga kalagad diha kaninyo nga magakaon og dugo. Bersikulo 12. Levitico 18 bersikulo 12. Magakaon og dugo ni ang dumuluong nga nagapuyo sa taliwala ninyo magakaon og dugo. Ug bisan kinsa nga tawhana sa mga anak sa Israel kung sa mga dumuluong nga nagapuyo sa taliwala nila nga magapangayam og mananap kung langgam nga mahimong kanon pagaulaon niya ang dugo niini o pagatabunan kini sa abog. So ang buhaton diay maigsoon sa bisan kinsa nga tawo maigsoon kumato pa bisan siya maigsoon sa diha nga magapangayam sa diha maigsoon nga unsay atong pagabuhaton mga panakop kita maigsoon og mga langgam unsa mga mananap mangaso kita maigsoon ato pa mangayam kung langgam nga mahimong kanon tanan nga makaon nga atong ginapangayam maigsoon mananap unsa ba ka maigsoon baboy nga kalasanon o sama maigsoon sa uban adunay mga langgam, no, nga atong gipangayam maigsoon sa diyang mamusil kita maigsoon og mga langgam, no, kinahanglan nga mato pa pagaulaon niya ang dugo niini o pagatabunan kini sa abog. So ang dugo maigsoon sa tanan nga mga atong pagakanon maigsoon bisan sa mga langgam o bisan unsa nga mananap bisan sa atong panimalay maigsoon kung mag-ihaw kita maigsoon og mananap unsa man ang atong mga kahayupan nga atong ginaihaw sama sa baboy o kanding o baka o kabaw unsa ba maigsoon manok sa mga
Unsa ba nga atong buhion nga mga langgam, kinahanglan nga mato pa pagkaulaon nato ang dugo niya maigsoon, atong iabo maigsoon og pagatabunan kini sa abog. So atong iabo sa yuta og tabunan kini sa abog. So dili kay atong lutuon maigsoon, dili kay ulaon nato ang dugo unya atong lutuon unya atong kanon, atong sampaynahon, dili maigsoon. Bawal o gidili kana kanato maigsoon nga mga katawhan sa Dios, kanato nga mga tinuod nga mga Kristohanong tinuod nga mga anak sa Dios. Ang ginadili ang pagkaon sa dugo, ginadili ang pagkaon sa naluok nga mananap, kanang nahikog o bisan pa gani maigsoon, usa nga akong i-share kaninyo maigsoon, usa ka butang daghan mga magtotoo nga wala makabantay maigsoon nga sila nagakaon dahil sa linuok nga mananap, kini maigsoon ang pagkaon og balot, no? Kay ang balot maigsoon buhi kana maigsoon nga bibi nga ginaluto nga diin maigsoon buhi kana maigsoon sa ilalom sa mao nga itlog ug mamatay lamang kana maigsoon sa diya nga lutuon na siya. Apan kung imo gyud maigsoon nga siya nga susihon sa suluran sa mao nga itlog, buhi ang mauna nga piso maigsoon sa bibi. Busa nga ang balot maigsoon usa siya ka pagkaon nga naluok maigsoon. Nga dili angay kanon maigsoon sa mga katawhan sa Dios, dili angay kanon sa tinuod nga Kristohanon. Busa kung ikaw igsoon higala nagkaon pa ikaw og balot, kundangi ka na igsoon, kana kay gidili kana maigsoon sa Dios ang pagkaon sa naluok og ang pagkaon usab maigsoon sa dugo, no? Kung ikaw nga magtotoo nagkaon ka pa og sampay na, unsa ba nga paagi maigsoon mukaon ka og dugo, no? Kinahanglan maigsoon nga imong mahibaloan nga kanang tanan gidili sa Dios maigsoon. Hallelujah. So kining mga mao nga mga butang nga atong ginatun-an karon, mato pa maigsoon buhat 15 bersikulo 19, busa ang akong hukom mao kini nga dili nato pagsamukon silang gikan sa mga pagkahimpel nga nakakabig ngadto sa Dios. Hinua ato silang sulatan nga dumilian nila ang nahugaw sa mga Dios ug ang pagkigilawas ug ang pagtilaw sa unod sa mananap nga naluok ug sa dugo. Bersikulo 20. Sa bersikulo 28, kay gipagkamaayo sa Espiritu Santo ug namo ang dili pagdat-og kaninyo sa bisan unsang luwan, gawas lamang sa pipila ka mga kinahanglanong butang nga mao kini. So mato pa maigsoon gipagkamaayo sa Espiritu ug sa mga apostoles, sa mga tinun-an sa Dios, nga mato pa sa dili sa pagdat-og maigsoon, dili paghatag og unsang kabug-at, no? Mato pa bisan unsang luwan, kun dili maigsoon bisan unsa nga karsud, kun dili gawas sa pipila ka kinahanglanon. Kini maigsoon ang atong gisgutan, pipila ka kinahanglanon butang nga mao kini. Bersikulo 29 buhat 15 20 paingon sa 29, nga kinahanglan inyong dumilian ang bisan unsa nga gikadulot ngadto sa mga Dios mo kato atong gisgutan maigsoon, ang tanan nga gikahalad sa mga Dios, mga pista, mga Pasko maigsoon, mga kalag-kalag, mga mahal nga adlaw, unsa ba maigsoon nga mga ginahimo maigsoon sa mga dili magtotoo, diya sa pipila ka mga reliyon o pipila ka mga tribo nga ilang gipahinungod maigsoon sa Dios. Kinahanglan nga dili kita magpakig-ambit maigsoon, dili kita mosalo kanila maigsoon, dili kita mo kaon sa ilang gigasto maigsoon alang sa mga Dios o unsa man nga ilang ginahimo pahinungod sa Dios. Og ang dugo mo kini maigsoon ang atong gisgutan sa katapusan nining ulahi, ug ang mga mananap nga naluok ug ang pagpakigilawas. Kung kamo managlikay gikan niining mga butanga, ginabuhat ninyong maayo pag-ayo-ayo. So klaro maigsoon,
Kung atong likayan maigsoon ang atong dumilian, dili kita maigsoon mukaon sa mga ikadulot ngadto sa mga Dios og sa dugo og sa mga mananap nga naluok og sa pagpakigilawas. Kung kamo managlikay gikan niining mga butanga, ginabuhat ninyo ang maayo pagayo-ayo. Buhat 15 bersikulo 29. Ato pa kung ato kining ginabuhat maigsoon na naglikay kita niini, kining tanan nga ginadili maigsoon sa pulong sa Dios, kining upat ka mga butang ang gidili kanato ang tanan nga gikadulot ngadto sa mga Dios, ang dugo ug ang mananap nga naluok ug ang pakigilawas. Kung kamo managlikay gikan niining mga butanga, ginabuhat ninyo ang maayo pag-ayo-ayo. Praise God, hallelujah. Dalaygon ni Dios maigsoon siya mga pulong hinawat ang matag usa maigsoon. Naka baton na usab og dugang kahibalo sa mga pulong sa Dios karon nga atong ginatun-an ang mahitungod maigsoon sa ginadili kanato nga mga hintil nga nangakabig diha sa Dios maigsoon. Ang pipila ka mga butang ang gidili kanato ang gikadulot ngadto sa mga Dios una, ug ang ikaduha ang dugo, ang dili pagkaon sa dugo, ug ang ikatulo ang dili pagkaon sa mga mananap nga naluok, ug ang ikaupat mao ang dili sa pagpakighilawas. Ato pa kung kini atong ginabuhat maigsoon ug managlikay kita gikan niini mga butanga, ginabuhat nato ang maayo pag-ayo-ayo. Dalaygon ang Dios maigsoon sa mga pulong hinaot ang matag usa na panalanginan ug padayon kita maigsoon magatuon sa mga pulong kay pinaagi niini atong mahibaluan kung unsa ang mga kasugoan sa Dios, unsa ang iyang kabubuton o unsa ang mga butang nga angay natong pagabuhaton ug unsa ang mga butang nga ato sang pagalikayan. Ug nga kanunay ang Dios magagiya kanato pinaagi siyang balaang Espiritu Santo maghatag kanato kaalam kahibalo espirituhanon nga magadugag kalig-on sa atong pagtuo pagpangalagad kaniya sa pagpadayon hantod sa iyang pagbalik. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug daghang salamat.